Ato na isa paambit ang kinabuhi ni King Solomon. Hari Solomon. Nadiri sa unang hari 3. Uno. Nangayo si Solomon og kaalam. Pinaagi sa pagpakigminyo ni Solomon sa anak sa hari sa Ehipto, nahimo siyang kabahin sa maong nasod. Gidala niya ang iyang asawa sa syudad ni David, hangtod nga nahuman niya pagpatukod ang iyang palasyo, ang templo sa Ginoo, ug ang mga paril sa palibot sa Jerusalem. Niadtong panahon na wala pay templo alang sa Ginoo. Busa ang mga tawo naghalad didto sa mga simbahan sa habog nga mga lugar. Gipakita ni Solomon ang iyang paghigugma sa Ginoo, pinagi sa pagtuman sa mga pagtulunan nga gibilin sa iyang amahan nga si David. Apan naghalad usab siya og nagsunog og insenso dito sa mga simbahanan sa habog nga mga dapit. Miadto si Haring Solomon sa Gibeon sa paghalad kay didto ang nabantog nga simbahanan sa habog nga mga dapit. Naghalad siya dito og 1,000 ka mga halad nga sinunog. Pagkagabi nagpakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa damgo. Nagpakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa damgo. Miingon ang Dios kaniya, sultihi ako kon unsay gusto mo nga ihatag ko kanimo. Mitubag si Solomon, gipakitaan mo og dakong kaayo ang akong amahan nga si David nga imong alagad. Tungod kay nagmatinumanon og nagmatinud-anon siya kanimo, og nagkinabuhi nga matarong og maligdong. Ug unya padayon mong gipakita kaniya ang imong kaayo pinaagi sa paghatag kaniya og 1 ka anak nga mao ang mipuli kaniya. Ingon nga hari karon, Ginoo nga akong Dios, ako nga imong alagad mao ang gipuli mo sa akong amahan nga si David. Ingon nga hari. Bisan tuod og batan-on pa ako og walay kasinatian, ug karon aniya ako uban sa katawhan nga imong pinili, labihan sila kadaghan sa pagdumala sa imong mga katawhan ug sa kahibalo sa paghukom kung unsa ang maayo ug unsa ang daotan. Kay kinsa may makahimo sa pagdumala niining imong katawhan nga labihan kadaghan. Nalipay ang Ginoo sa gipangayon ni Solomon. Busa miingon ang Dios kaniya, tungod kay nangayo ka og kaalam sa pagdumala sa akong katawhan ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi, pahandi o ang kamatayon sa imong mga kaaway, ihatag ko kanimo ang imong gipangayo. Hatagan ko ikaw og kaalam og panabot nga wala gayud maangkon ni bisan kinsa kaniadto og bisan sa umaabot nga panahon. Hatagan ko usab ikaw sa wala mo pangayua, bahandi og dungog. Hallelujah. Walay hari nga makatupong kanimo sa tibok mong kinabuhi. Ug kun mosunod ka lang sa akong pamaagi ug mutuman sa akong mga pagtulunan ug mga sugo sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, hatagan ko ikaw og taas nga kinabuhi. Amen. Hallelujah. Nakamata si Solomon ug nakaamgo siya nga nakigsulti ang Ginoo kaniya pinaagi sa damgo. Pagbalik ni Solomon sa Jerusalem, mitindog siya atubangan sa kahon sa kasabutan sa Ginoo ug naghalad og mga halad nga sinunog ug mga halad alang sa maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. Unya nagpakumbira siya alang sa tanan niyang mga opisyal. So, atong batbaton atong isa-isahon mga higala, mga igsoon. Wala jud unsa ang gipangayo ni David, unsay gipangayo ni Haring Solomon, puli siyang amahan nga mao si David.
ang gipangayo niya kaalam. Wala siya nangayo og bahandi, wala siya nangayo og taas nga kinabuhi, wala sad siya nangayo og kanang kamatay siyang mga kaaway, kundi kaalam unsaon niya pagdumala ang mga katawhan sa Dios, no? Ingani day mga higala, mga igsuon, kung tahasan ka sa Dios, ang pagdumala, tagaan ka sa Ginoo, kaalam, no? Apostolis ka man, ebanghelista ka man, pastor ka man, magtutudlo ka man, o propeta. Ang Ginoo gid ay naghatag og kaalam, mga higala. Dili day na tungod sa imong gipangkaon. Dili day na makaresistensya lang na sa lawas. Naghatag man pud na sa Ginoo. Pero di ay ang Ginoo gid ay naghatag og kaalam. Dili ang unsa ba ng mga vitamins sa imong ginainom, kundi gikan gina sa Dios, mga higala, ang kaalam. Og unsang kaalam tungod sa iyang pagkabatan-on, hatagan siya kaalam sa Ginoo. Unsa giingon? Bahandi og kabubuton to sa Ginoo nga iyahang ihatag kang Solomon. King Solomon nga unsa man dungog og bahandi. Palakpakan naman dyan. So, ato gid i-acknowledge, mga higala, kung unsa may naa sa imuha nga kaugalingon, dili na gikan sa imong kaugalingon, kung dili gikan gid ay na sa Ginoo, no? So, bahin po sa pangutok, ang Ginoo gid naghatag niya ana, makaila ka sa maayo og sa dautan. So, ari ta mo buhat sa maayo, atong buhaton ang maayo, no? Dili ta mo buhat og dautan. So, salamat sa Ginoo ni ana, mga higala, nga agi pagdasig nga ang kanading kaalam diha nimo karon gikan din na sa Dios, no? Gikan na sa Ginoo nga kaalam nga maayo, no? Gikan na sa Ginoo, dili na gikan sa kalibutan, kundi dili gikan na sa Dios. God bless.